Hello. Nakatulog na si ate. Oh, ganina ra. Nala ko dili, padulong na ko. Maguna ko dito sa kuan, sa tagpo na to, sa Virgin Park. Oh. Dito tamo kita. Sa oras. Karoon na, pagkamura ko. Hawa na tayo, hindi ako kuan. Lingaw-lingawa sa si ate. Patayin din ko dito tayo. Matulad ko tayo. Sige, sige. Palangin na charger lang, di palangin na. Dili ka lang kuan, ka ng tinta, mahalat kang duha. Natulog man siya. Natulog siya. Oh, natulog. O isa ba niya, no? Inayin mo tingog pa. Sige na, kaya mo, nang maligog mo taman karoon para namin kong pag-halok-halok sa kumpa. Ha? Oh, sige, sige. Basta ka, sige na, pag-ligog mo na, parang namin kong maghalok-halok sa kumpa. Sige, lagi mo. Ito na ko. Sige, bye-bye. Bye. Chocolate! Chocolate! Oh, balikin niya siya. Chocolate! Grabe! Puasa ka! Kaya nilakaw na ko di, kaya ano, ako mga classmate, pag ikuha ko dili. Manglakaw daw may mag-outing daw may di. Si Outing. Mag-outing may ba sa mong batch, sa mong eskwela. Ato daw may STSG. Ako ra isa diri ba kay nilakaw si Edgar og kalit natulog. Namon to'y katawag. Asa mo na yung bala, bibila, agad na kinakabalok, buntis ka no. Ano, biya-biyaan ka. Mao gani kabalo ko naglakaw to siya na ikatawag nagpahumot-humot nalagot pala gito sa kuha. Ubos pa to siya ba. Ikaw yung dahilan, ana, no, na magkuhan-kuhan yung bala. Dapat lambingon yung bala, parang di makakitaglain. Lambingon ang tagay na kuno niya nilakaw na magkalit nagpahumot mahinuon to. Kabalo ka asa siya mulakaw? Wala, wala. Unsa ko anang kuhan sa yung bala ka lang. Ya, ang ilo ay kabalo ko. Lately baya kamo baya ang close no. Kamo baya naga-istorya na siya gina-istorya sa imuha. Chocolate? Wala man. Ang ginastorya lang namo ka lang kuan kumusta daw ko sa pag-eskwela anak ko. Naku, okay lang po ko kuya. Ah, sige, sige. Katod. Hindi kayo may mga-istorya. Ah, sige, sige. Kasi serious ka no, di ba ko ginahan-ana. Mo gani kabalo po ko nadili kay nana nga pagkatao. Ipadako bitaw sa tong mga mama nga nairespeto sa isa't isa. True, yun ate, dili po ko anak ko ate. Sige na, sige na, sige na. Sige na, kaya ano ko. Ako ra isa diri. Pag-ingat niya ate ha, kaya uli lang ko mga kualte ka ng mga uli ko mga 7 p.m. ha. Ah, sige, sige na, sige na. Ah, sige, sige. Amping dira, ingat dira ha. Ingat dira, pag-enjoy. Sige, ikaw po, ingat po diya, pag-enjoy po diya, isa, pag-kualan diya. Sige na diya, babay diya, sa mo kay kauwi. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. A few minutes later. Ayo! Sing! Mahal. Sing! Salamat, ibisita ka. Walay tao dyan diri. Ako ra isa mingaw. Kaayo. O gani, mo kaya akong giato po diri na ko kung anak kita na kung iba na ba? Magigipangita na ko no. Kay nilakaw ra magkalit. Nagay dito no sa ano, puro may kakuyog na ano, kang tigong na babae. Uy, isa to, iyaan to niya o Gusto mo, wala ba siya mga parinti diri? na-adjud. Kuan guys sila ka ng close kay sila, murag iyaan niya or auntie. Imposible ba signarag? Nangaira siguro itong ano sa iyaha ka ng ano. Na, nanunod man sa puro. Imposible eh. Na, nasa puro. Pila ka na siya katawag ganina pero nagduda ko kung kinsa yung katawag. Pero pila ko din yun na mahimo ni Edgar sa kuha. Uy, nakanang mangita siya glain. Ikaw po isa, asa din yung igsuon? Nilakaw. Lakaw. Nilakaw kay outing man silang ano, outing sa Asa sa nag-outing? Sa ano, sa TSG, asa to? TSG. Oo, TSG. Ang close ang TSG road. Very lubi. Ha? So, asa po siya naglakaw? Kunin mo na ko na eh. Kasi i-connect, kasi dapat i-connect. Nilakaw si Edgar niya, nilakaw po din yung igsuon. Tapos, mag-onjo din sila, imposible po kay imbuon na sa igsuon. Uy, di ko katuong mahimo na sa igsuon. Busig, wala na ko kung ano, pwede na mahimo. Asa din mo siya nakitaan? Sa Purok Jis. Kasi babae jud ang kauban or basig kamay ang putsin mo igsuon. So ba? Ano? Ang talikod man gud. Dakong lawas ba niya hugaw likod. Ubani daw ko wala ka murag mo lagi na. Pero di lagi to mo ako. Ay ayaw lang po di confront oy kay basi mo po na hinungdan mag ako may Dili tanawon lang nato sila ano ko mo. Ay ayaw na.
Sila ang tuna to. Di ay lagi confront kay mo pa nimong damag. Di na ko i-confront. Taraw na nako to si Isto Belen. Ayo na lagi wala na pud guro turon. Ani na lang kung nagaway-away mo ba na? Lately, kay di lagi na ko siya patirahon. Kaya ako, nabi akong tiyan niya. Kapoy kaya akong trabaho. Adi mo pwede yung patirahon mo guro mangita tong katira. Patiraha siya pwede man na. Maski 9 months pwede gani. Nangluod na ito. Nangluod na po ito. Kaya nangluod na sa kuwan. Hindi na ko patirahon. Pag-usik ko kayo. O karon pag uli patiraha dayon. Pag prepare dayon sa kwarto. Anak man na kay practice mo guna para inig anak nimo dali ra mo gawas ang bata para mo inat na ba. Patirahan man na. Sure, yun ka nga si Edgar to imong nakita or basig? Ano lang ito? Ay basig dili guro eh. Kung sa suot niya nakita niyo. Jersey. Siya, gili ay. Ang naong sa kauban niya, Tiguang mo na pangit sa ba. Uy kanang murag bakukang naong anak. Hugog likod. ang video sa akong igsuon, pero ako igsuon man ko, di posible akong igsuon to. Basit ano lang guro to, ay kanang mag na strangers lang na ila-ila niya. Syempre yan, butan na lang ano, ako ang maganda, approachable ba kayo na. Base, ambot lang po. Sige. Hindi na patiraha unya ang bana. Lagi uy. Mura ka mo tira, ako na po'y tira. Mura gigadto ni Ganit gano nakakita kag lakuan dash di dool sa park kay kung dito ta sa park daghan na makakita sa tuwa gani. dili na ka Dito kay si dagan ko kita sa kuwa. gani Discourage ko sa mga ate. thank you ha Yung siyang patira god. Nabuhat lang ako ni bagay. Ambot eh. thank you ha thank you for everything nagipalipay ko nimo diba sige na mag-away ni ate kaya wala na siya time sa mo ha ako na-jupit time nimo per minute Wala siya time sa kuwa. Pero na akong pangangyo. Di man siya. Bala siya. kanya nalingaw man ka Nalingaw manon ko. pero wala sa ibong heart Wala sa akong heart. So- Lingaw-lingaw lang. tingalingan lang din gusto Siya man jud ako ang jud. Basi unsa basta pagbalik taron na kalibutan. Siya jud ang asawa. kanya Siya man ang gipakaslan. yung wala naman kay time sa iya ha. Wala na kay time ni wala na siya time nimo. Mabalik ka lang ako. Wala. Kung wala pa siya time nimo, ako pa na pay dagang time niya. So dili sa ko ha. Anto malingaw ka. I-text lang ko or i-call lang ko na. Ah, So, basi mabuntis ka. di ko mabuntis gud guy kay ano, pikos ko. Sana siya lagi. Pikos. Pikos ba kabalo ko sa pikos? Wala. Pikos ba sa pikos ko na pagkababae? Don't worry. Kay dili Maglay ko ka. mabuntis. Di jud na Suma. kulak panagutan. Ha? Si mabuntis ka ba nakulbaan ba ako? Mo na. Kuya kay kasalami-lami nga pagbuntis na makulbaan na ka. Ayo ka bala ka kay amping ko permente. Masabaan po ni ate no. Gani no. No, mga balaan. Ano no. So ana jud na dira ka. Gani na. Thank you God. Suman mo ulit na ta. Ulit na wo. Pero una na ka. Gabi na Una, po. Oh. una ka. Uli na. Sunod-sunod din ko. Ulit na ka para di ta malata. Basta ka. Bayad na ka dali sa lodge. Mana. Ay, mana. Ikaw na bayad. Lang 200 ikaw nang bayad. Grabe po din mo. Katuljak pa ka. Ako pa dyan nagbayad. No choice. Ay, meron di ka mahal. I'm ready na mahal. Mahal. Ay, kabala ka mo bawi kasi mga kanon. Handa dyan ko bagong ligo. Pag hindi na di daan, magpagahi, samtang nagtanong sa kong sayo. Pati ng sudyan.
Sundan tayo ako ibuntis. Gawin. Mahal. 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 Bahu mangupok. Masa menigilkan? Ini mangupok. Ditulugan daw ako sa ama ko. Kut. Hanapin na lang to. Sabikan ka. Ate. Ate. Ay, Ti. Oh. Oh, nagulit na ko. Kano Nagkita lagi may mo? kuan. Wala man di ay, ano eh? Unsa? Wala man na dayon sa TSG. Close. Kadidahan. Karon na kani uli? Ha? Nagsabay ni Edgar? Karon na po siya nakauli ko. Murag halos nagsabay ra mo uli. Oh, karon na. Sure ka? Sure. Kanong tinuon? Hindi mo ganit eh. Nga naman makakon mo. Kung magkuan po ni Edgar. Sabi ito mo sa Sige, kuan. nagsabay mo Sir na. Wala, nagsabay mo ganun kundi. Kaya Wala mo man yung tanong. tungo sa iyong pananalita. May tanong lang ako sa'yo. Pangkahin mo sana ako. May relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon. Relasyon. Kirida Kabit numbers 2, mistress relasyon. Ate. Ay, got ate sa kuha! Nang Ang saka. ako pakutan ng tubaga. Wala mang guti. Wala, nag-practice ako. Kulbaan kita ni mo. Uy, wala man naman kagkuan. Asa ka na? Drama. Well, naglakaw mo ganina niya. Nagtanong ko mga kabit-kabit ba? Nagduda, magkubis ganin may kapuan sa Edgar, kabit. Hindi na ko ganun, nagpahungot niya. Hungot ko siya paglakaw, pagbalik niya, bahong ok-ok. Basig. Kasi yung gihabanan, ok-ok. Basig, kuan siguro. Basig, wala siya. Ni ato siya suksok. Uy. Gano'n mo, asa ko siya mulakaw nga, wala mo siya nag-word pa karon. Gani Nandun mo. ako mo, di na ako siya i-confront kay basig mag-akuan kami. Nagiging tulog kay asang kapuya, murag naka-round 10. Gani, nga naman na siya. Anak-anak na kay kuha yung kuhaan kay wala lagi pansin. Ay, wala kang gipansin. Nag-igat ka niya. Stop pa din mo. Ikigat siya din mo. Sige mo, mga ko kayo nung para mawala ako ano. Sakot. Diyos ko, Lord. Kunatang tato. Ay, abinawag tinuod na. Siging. Ayaw tanta. Te, mga pika, te. Ah. Sige, uban tukol ka, te.